Sa akong pag-joke nga walay word, sayaw lang. Na. Dolphy joke ah. Tinapando lang ah. Alright guys, it's a great day. Today is May 22. So man ako nag-duty sa Kwan. Nag-duty sa MOR. And lamig mo kaon dito. Green din yan. And now namin shooting para sa pamamahay special para sa among opening or OBB shoot. Kanap itong video nga before magsugod. So ganahan ko ani kay mo di siya kanang si Sir Cervantes na ga-promote og urban gardening. Ganahan ko ani to ko ani sa iya ha manablat ang tanong. There, square foot gardening. Hey, sir! Sir, balitan! Sir, nanawag ni Sir Honorio. Tulad ng dami. Eh, nagkuha ko, pero pwede kong sudan. Ako ba? Mag-shoot lang ni Sir. Wapo kayo. Gay, lah, wapo kayo ba sa saging gibutang na. Kamuti ta, mabuk ra magiday siya, abi na og katong taas kay ba. So ngani. Isba sa imong balay nimo na kay mga gulay-gulay, mga love it. At sal. Kamatis. La. Pwede magsala dire. Lalay upo. Upo, pitsay, at sal, na talong. Okay, so mag-shoot may karon diri. Para na po ni sa mong UBB. Uban si Direk Gilbert, brother. Yan, muna ang director diri. Pamilya na mo, cameraman na mo may gala. Si Juan ang driver sa drone. Driver, piloto day. Piloto may tawag natin. Ayan, hawa na. Okay. Tidugi dito. Kanang sa tripod. Palupad. Si Stin. Lah, guwapo sa ning kuano lay po ning style ning kaning kuan ni. Itong nakaikaw ito na ulo ng panit. Itong nakaibo. Soy gayat. Picture gani. Ginawa yung silihan ni. Dong. Init ba? Charles! Karoon pa lugar na magingani yung ginugulo. Kada adlaw magpainit. Jesus. So ang peg na to karon dili farmer kundi sindero. Ito lang klaro ho na. Sindero, dili farmer. Sir, last lang yun sir, sinilas dia. Oo ka, nagdalagod. Lain mamamunyag ta nga nakasapatos ta. Naginiting tanom day gidiri boss pag doon na sa Hulyo. So karon itong ating init man kanira pong Ayoko. Safety lang. Paala gyud ko kanang babaw gamay. Basta unya paglupad di mo. Ayaw nagtugpa. Bali pag mo na yun, itaduan yung pang extra na ito. Saka lang. Di ba yan ang mga 2.7K? Kana na? Muman na tanaw? HD. Namura na kagbata kasi po. Bata ba? Sirato pa na? Okay, standby. Sirato pa na? Rolling. Smile ra ko, Bart?
Butan ako sa camera. Ha? Butan ako sa camera. Pumiro, wala po. Wow, good morning. Ayan, di ka tanaw sa camera. Okay, sabay. And go. Wow, ganda ng harvest. Okay, isa pa. Tagay kong action lang magla. Oh, sorry, something. Okay, nice. Ano pwede, no? Okay, sabay. And go. Wow, perfect ang harvest. And cut. Sa akong pag-joke na wala yung word, sayaw lang. Na. Dolphy joke, ah. Tinatando lang, ah. Sabay, Bart. And go. Good morning, everybody! Maligo mo karon. And Pas mo ang tanong. cut. Okay, Hindi ba tayo ginamos niyo? Matis ginamos, wala niya. Imagine. Kasi si Lupi ay pag pag bot-bot niya kay nito yung director dere si Direk Gilbert. basket? Ano tingin po? Basket or something lang na ano? Basket, may basket na oh. Kana. Pwede. Lain magtalo. Ah, grabe gini siya. Nabi kay assistant director report. Bagit. Direktoran. Pikin director. Eh, sada. Tidak part, lingkurin daw part. Si Lupi ni Gat. Sanbay! Rolling! Wala ka pa ko na Ay na lang, diyan na lang ka. Murang action na kang lingkod. And go! Okay, kalaw nila mga harvest. Butangan nato ni siya on. Ginamos. Patay na ka. And cut! Ay sa padayon na garbage part. Magkuha lang kong tight shot sa imong gi-harvest lang pagpulot. And go Bart! Uy, saan ka man? Isa pa rin, bro. Isa ha. Diyan pa sa ko gamay ha. Kana imong kamot wala pa. Asam lang ka na out daw. Then go. And cut. Part, standby. Rolling ko and go. Wow! Good morning sa inyong tanan. Exit part. Ay, di ko matanaw dapat ako. Naglumis lang ha. So, unsa may po? Bali ang may tabo part katong gikan ka diri nga frame ni siya. Okay. Ipasan di ka diri kita ka. Tapos magdala ka sa imong bunyag. Okay. Okay? Piling. Okay, papalakaw magani nga ano. So burat ko on. Person na lang, ma'am. Ha? Si 20%. Ang camera. Ay, camera ang kaning phone ba? Pwede pa ni? Ang kani mismo? Di, ang camera ay kaning phone. Ang phone mismo. Oh, pwede pa ni? Lumat eh? Burat ka diri. Kani ako walang pamangkin. Ya tubang na dito sa lang. Mag-una ka atong extra? Ay, intro. Ang sige, intro. Ah, diri. Mura siya paana i-down ni mo siya. Yato bang sa balay? Oh, yato bang sa balay. Tapos sige din down gamay. Down gamay. Down pa gamay. Yawa chuya kita Down na ulo. gamay. Ilaw. Down gamay. Up, ilaw. Nag-aso lang ginawan. Up. Atas mo gamay. Okay, atas gamay. Wala nga kay. Ay, sibok tayo gamay dito sa pan. Gamay lagi kayo dito sa pikas. Ay kahulog one. Up. Dili. Continue sa imo pagpamunyag, part. Nagwapo ba yun? Lahos-lahos, wala kasi ba yun? Sipa ka. Sipa ka. Okay. Part, padayon bunyag ha. O, pundo. Then, atas, hinahinay gapon. Sige. Kada lang height ha. Atas lang. Hinay lang. Ay, sorry. Hinay lang. Sorry. Sige. Balik. Balik. Sige. Okay, hinay lang ha. Hinay nga atras. Go. Okay, atras, hinay. Di part, padayon bunyag. Atras. Yeah. Padayon lang. Nice. Actually, pwede ka na magamit ng extra. Kaya mga ano, safe lang isa.
Kilaos yun. Kilaos pa. Tara, Drake, ha? Okay, pundo. Okay, part! Okay na ako sa intro part. Hagkato na lang kayo ng parang intro part. Kaya bye-bye. Bye-bye. Yes, pull up. Go. Ako yun. Sabay. And go. Lalalayo na kaya nila. Okay, Bart. One. Okay. Picture tako na. Alright guys, we're done sa among asindero look. Mashoot. So kung makita ninyo ang among intro, pila ra gina ang length sa tong intro, bro? 1 minute ra ba na? 30 seconds. Oh. 40. 40 seconds. So kung makita niyo 40 seconds sa ako pa lang nga part, di ba dako na kay oras. So munang kung tanaw niyo 40 seconds dali ra pero dugay kayo ang shoot ana. Siyempre lahi ako so ang akong peg ingani unsay peg ni Jam Bantige? Choose Philippines. Choose Philippines, so burag traveler siya, burag turista. Si Roda yon, newspaper na pod. Dili na. Interview. Mag-interview. Okay. So mo na among mga kuan, mga team diri. Mo na akong plano sa akong bagong balay sa likod ingani. Butang. Abi na ko ganang baga kay na sabay. Pwede ra day nga no, mga 2 inches siya no? 2, 3. Kasi kailangan ng gamot mo. Diri nagsugod ang linya nga dadaan ka sa butas ng karayom. Okay, ilisa ta may gala. Gising na, bakod na, kapamilya bagong adlaw na. Sugod na anak, kapamilya paminaw ka mo. Para sa tanan o para sa pamilya, dili kompleto ang adlaw kung walay pamahaw. Espesyal sa pamahaw, espesyal. O syempre may gala. Kay alas 10 na kapin, maniud to namig sayo. Tungod kay dol sa mangga. So nata sa mangga itiri. Hi ma'am. Hello, good morning. Hey. Ano mo? Norty. Maniud to pa. Salak mo na. Ngaon may mga on may. Yan ang mo pag-diet eh. Overtake may gamay part, ha? Diyan dito pikas oh. Kaon mo, muna yung talent pin ninyo. Kaon ni Megala, muna yung talent pin na mo. Thank you. So, laing gini siya batasan, no? Maglahi yun siya. Laing batasan gini drivera ni. Balinan ko dai kanin. Sara mo. Oh, nakonsensya ni balhin siya, oh. Nakonsensya. Laing gini siya batasan, no? Maglahi gini siya, oh.